Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ka, Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanong ka, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos nga Amahan, makagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako sa iyang anak mabugtong si Jesucristo, Ginoo nato. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag ika ni Maria nga ulay, naganto sa sugo ni Poncio Pilato, bilansan sa krus, namatay gilubong. Niadto siya sa nangamatay, sa katulog adlaw nabanhag siya. Isa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan, makagam sa tanan. Di ka dito mubalik siya, rumabukom sa mga buwig sa mga minatay. Dito ako sa Espiritu Santo, santo sa katolikong mga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo nga na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuma ng imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang pagkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingong nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili kami pindihan sa panulay, nawala sa kami sa karatanan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampong kami kasala, para sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampong kami kasala, para sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampong kami kasala, para sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayang sinugdayan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay. Atong ipahinungod, ag ipagdayig pasalamat sa atong Ginoo sa daghang mga grasya ug panalangin ngayang gibubo dinhi kanato. Daghang salamat Ginoo nga wala gid minimo pasagdi, labi na si G. Martin. Ginoo, daghan kaayong salamat. Hinaot unta Ginoo nga sa kanunay ana ka mag-uban ka namo, magpanalipod ka namo. Batok sa mga dautan, labi na gyud sa COVID-19. Panalitdi kami Ginoo. Batok sa mga katalagman, sa mga kakulian, sa kaalautan. Ipalayo kami Ginoo sa mga pagsulay. Labi na gyud Ginoo ang among mga anak, puna sila sa mga grasya ug panalangin. Panalitli sila Ginoo batok sa mga dautan, labi na si Jeremy Kent, G. Markin, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Among gihalad diha kanimo Ginoo ang among tibuok pamilya, ang among pagpangalaga diha sa imong kapilya sa enhance kanunay panabang ug sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Pangayoon namo Ginoo ang imong balang Espiritu Santo nga mo'y magiya ug maglamdag kanunay kanamo sa among mga hunahuna, sa among mga gingbuhaton, tutuli kami Ginoo. Ubani kami kanunay ug panalikdi kami. Amo sa mga gihala diha kanimo, ang mga tawo nga sa kanunay nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Labi na sa tibuok pamilya nila ni Lordino Mihorada, sa tibuok pamilya nila ni Antonio Maalam, sa tibuok pamilya ni Alden Cuaresma, sa tibuok pamilya namo sa Siquijor, ni Papa Maximo, Mama Adelaida, sa tibuok pamilya ni Vincio, ni Julito Ladjon, sa tibuok namong kapamilya sa Siquijor, sa mga sumalpong, sa mga Ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalpong, Mihorada, Maalam, Cuaresma, Ducor. Amo sa mga giapil sila
nga nagtabang kanamo sa kanunay nagpaambit sa ilang mga grasya sa pamilya ni Antonia Barrientos, hinaot Ginoo nga imo siyang panalipdan batok sa COVID-19. Panalangin ni siya Ginoo, panalangin ni ang tibuok nilang pamilya. Ingon man sa pamilya ni Ma'am Elne de Fiesta, panalangin ni usab sila Ginoo. Ihatag usab Ginoo ang hingpit nga kaayuhan ni Hermia Arcaina. Amo usab nga gihala diha kanimo Ginoo ang mga tawo nga mga sad-an. Ikaw ni nasayod sa tanan, kung kinsa sila Ginoo. Pasayloa kami. Hinaot Ginoo nga ihatag nila ang kalunong sa ilang mga kasing-kasing dinhi kanimo. Ginoo, ihalad na mo ang tanan, ang among mga paningkamot, among pagpanginabuhi, ang among mga tagstag sa mga trabaho ni Jeremias, uban sa tibok namong pamilya. Labi na gyud sa akong trabaho sa Clarence Central, sa DepEd Misok, uban sa akong mga kauban, sa akong mga kauban sa trabaho. Panalangin ni kami Ginoo. Uban ni kami kanunay, panalit di kami Ginoo batok sa mga daotan. Ang tanan Ginoo ihalad na mo diha kanimo, ug among pangayoon sa ngalan ni Hesukristo, imong bugtong anak, buhi ug hari sa kanunay, uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, ang Birhen sa Santos nga Rosario, among inahan sa kanunayng panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Immaculada Concepcion, sa among Santos nga amahan, Senyor San Jose, sa among patron, Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa mga santos namo nga debosyon, tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Ana, Santa Monica, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael. Uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo na mo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang kaduwa nga misteryo ay unang misteryo sa kalipay ang pagpanangkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios. Manamo na sa langit kung daygon mga alang mabot na mo ang gingharian matungan pabot temisyo ta may sa langit. Ang kalalang mo sa matag-adlaw yatag ka namo pangadawa, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panday, nunualo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Lahan ka sa mga babaeng kananlan, ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo.
Daan ka sa mga babaeng tanan, daan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga babaeng tanan, daan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Daan ka sa mga babaeng tanan, daan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa aming mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay simong kaluoy panaba. Ikaduha nga misteryo sa kalipay. Ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan na mo na sa langit, pagdaygon ni ngalan, mabut ka namo yung biharian, matungan ni magpabuot ni siyuta may mo sa langit. Ang kalan Ang kalan mo sa matagal daw yata ka ng mo karlawa. Pasayloa kami sa mga salain mo, nagkapasaylo kami sa kasala ko na mo. Ugyan mo kami tugas, Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ampong kanimo kasala, karon sa oras sa mga kamatayan. himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Mga sa sinagdan sa gihapon, mga tuwigan mo rin katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong nagkinahanglan kay simong kaluoy panaba. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa kasungan sa Bela. Ang mga namuna as mga langit, pagdayo ng iyong ngalan, umabot ka namin yung ginarian. Matuman ka buot, binisita, mayroon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw yatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala.
Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay, nunuaro sa kami sa kalutan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, bulaan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Mayngon sinugdan karon sa gihapon sa mga kaibigan nga walay katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, kaniya katinagkinahanglan tayo sa kaluoy panawa. Ang ikapat na misteryo sa kalipay, ang paghalog sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Mahal na mo nga nasa langit, pagdaig ng inyong ngalan, magbabot na mo yung binarian, matuman mo pagbuti ni Silka, ngayon sa langit. Ang kalangnamo sa matagad na hihatod ka namin sa karulaw, sa ilo kami sa aming mga sala. Yung nagrasaylo kami sa nagsala ka namang dinig kami tulian sa panalay, hinulwalo sa kanyang slaughter. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, gapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, gapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, gapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, gapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, gapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala kami sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala kami sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala kami sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maya, Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala kami sa oras ang kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sinundan ka sa gihapon ng sa mga katuwigan nga di katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa wituriyo sa langit, labi na katong kinahanglan kayo sa kaloy panabo. Ang ikalimang misteryo sa kalipay ang pagwala sa Dios ng bata ug pagikaplag kaniya sa templo taliwala sa mga makinadmanon. Amahan namo nga manaka sa langit pagdaygon imong ngalan mabot ka namong gingarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala ka namo. Biling kami tugyan sa panulay, nuniwalo sa kami sa karutan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ihampong kami makasasala, aron sa oras ang kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. O Jesus Jesus ko, ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na ako na kinahanglan kay simkaloy panapa. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayi kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray na nga po
sa gihapon. Walay laing sang pituning kinabuhi. Ikaw ra gayud, ray na nga putli. Hinauton ta, imong kaluyan, karon ug hangtod Sa gihapon. Himaya ka rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, pinatamis, ikaw nilaw manamo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo, nga mga hiningilan nga anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubo nga nagahilak, dininwalog sa mga luhaan. Danamo magalampod, dili mo kanamo kanimo mga tao maluluyo. Tapos sa mong kinabuhi dini, pakita ka namang bulahan nga bunga sa tiyan mga sesos. Umaagpo, kumaluluyo ng matamis na Birhen Maria. Yan po kami santang inahan sa Diyos. Aronay mo kami tako sa mga saan ni Kristo. Litanya sa mga Birhen Ginoo. Kaluyi kami. Kristo. Kaluyi kami. Ginoo. Kaluyi kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatiya kami. Diyos samahan sa langit. Kaluyi kami. Diyos anak manunubos sa kalibutan. Kaluyi kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyi kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluyi kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santang inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santang Birhen sa mga Birhen. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa grasa sa Diyos. Igampo mo kami. Inahan nga putli. Igampo mo kami. Inahan nga wala hilabti. Igampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling. Igampo mo kami. Inahan nga buutan. Igampo mo kami. Inahan nga takos daygon. Igampo mo kami. Inahan sa kanunay panabang. Igampo mo kami. Inahan sa mabubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manuluwas. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Birhen nga sa kaalam mo laingon. Igampo mo kami. Birhen nga gitahod namo. Igampo mo kami. Birhen kansang kaniganan gawit namo. Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Birhen nga mululuyon. Igampo mo kami. Birhen nga matuon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Igampo mo kami. Kali sa kanungganan. Igampo mo kami. Mabulkong kalis paghalad. Igampo mo kami. Rusa nga dili matuki. Igampo mo kami. Lantawan ni David. Igampo mo kami. Lantawan nga gari. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Gangaan sa langit. Igampo mo kami. Ituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubo. Igampo mo kami. Nabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga Angeles. Igampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga Kumpisores. Igampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igampo mo kami. Reyna ang gipanangkon walay sala nga panulundon. Igampo mo kami. Reyna ang gipanangkon sa langit. Igampo mo kami. Reyna sa Santos Yamot nga Rosario. Igampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga salas kalibutan. Pasaylo kami Ginoo, kaya ako nakasala. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga salas kalibutan. Dungga kami Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga salas kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Iyan po kami santang inahan sa Dios. Runay mo kaming takon sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, nang siyang anak na buktong namatay, nabanaw kapusab, nagadangat alang ka namo sa mga gantis na kinabuhi, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ng pagkabanhaw, pinagi sa mga misteryo, dinis Santos Yamot na Rosario, sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad, tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. San Miguel, Arcangel, kabangi kami sa pangubatan, manalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausanon kami ng hangyo kanimo. O Prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinagi sa gahom sa Diyos, imong ibandog sa impyerno sa Satanas, uban sa iyong mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagkukan sa mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kamahan mo, sa kamagna Maria, sa kay maisamahan, kay nungod nato sa balaan nga Santissima Trinidad,
ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, ang Diyos nga makagagahom sa tanan, nga sa kanunay, aniyang kanunay ka nato ang balang Espiritu Santo, nga may magiya, maglamdag, maghatag ka nato kusog, kabaskog, kapiskay sa atong mga panglawas, aron makapadayon kita diha sa atong pagpangalagad. Tutulan ta kita niya sa hustong dalan, sa hustong maaging buhaton sa matag adlaw, ubanan kita niya sa atong pagpangalagad. Hinaot nga mahimo kitang panalangin ngadto sa uban. Makita unta sa uban dinhi kanato ang buhing Dios nga maluluyon, manggihatagon. Masinati unta nila pinaagi kanato ang buhi nga Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, ihalad na mo diha kanimo ang tanan, Ginoo. Ang among mga paningkamot, ang mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo ni Jeremias alang sa among tibuok pamilya. Ihalad na mo kining tanan kanimo, Ginoo, kay wala gyud mi mahimo kung wala ka. Tabangi kami, kaluyi kami, Ginoo. Pasayloa kami sa among mga sala, sa mga nabuhat namo, sa mga wala namo pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Pasayloa kami, Ginoo. Pasayloa kami sa mga sala nga among nabuhat. Hinaot unta, Ginoo, nga sa kanunay anaa ka mag-uban ka namo, magpanalipod ka namo, magpalayo ka namo sa mga pagsulay. Panalipdi kami, Ginoo, batok sa mga daotan, labi na gyud sa COVID-19. Panalipdi ang among tibuok pamilya. Ayaw kami pasagdi, Ginoo, ihalad namo ang tanan kanimo, Ginoo, ang among mga paningkamot, ang among mga pag-ampo, ang among pagpangalagad, diha sa imong kapilya sa enhance kanunay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Giapil namo ang mga tao, Ginoo, nga sa kanunay nagpaanggit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Labi na sa pamilya, sa tibok pamilya ni Gerardo Barrientos, sa tibuok pamilya ni Ma'am Elne de Fiesta, sa tibuok pamilya ni Hermia Arcaina, sa tibuok pamilya ni Lordino Mihorada, sa tibuok pamilya ni Antonio Maalam, sa tibuok pamilya ni Alvin Cuaresma, sa tibuok namong pamilya sa Siquijor, ni Papa Maximo, Mama Adelaida, sa tibuok pamilya ni Vincio, ni Julito Ladyon, sa tanan, sa tibok namong kapamilya sa mga Ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalco, Mirada, Maalam, Cuaresma, Ducor. Sa mga tao, Ginoo, nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo, sa among mga kauban sa trabaho, sa mga tao nga among gialagaran sa tibok namong katilingban sa Panay-Diot, panalangini kami, Ginoo, panalangini ang katilingban sa Panay-Diot, hinaot, Ginoo, mandasigon nimo sila sa kanunay diha sa pagsimba, pagdaig, pagpasalamat sa labing makagahom nga Dios. Masinati unta nila ang buhing Dios diha sa ilang tibuok nga kinabuhi. Ug ingon man, Ginoo, sila nga nahikatulog sa ilang pagtuo, hinaot nga imo silang kukawon, pahinumduman nimo sila, Ginoo. Tawgon nimo sila diha sa pakighiusa sa imong kapilya sa inahan sa kanunayng panabang. Kining tanan, Ginoo, ihalad namo kanimo, kay wala gid mi mahimo kung wala ka, Ginoo. Busa kaluy kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan sa matag-adlaw, yatag ka ng adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ngayon sa iyo kami sa kasalanan namo, dili kami tugian sa panulay mo na sa mga. Paghimay ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, ang kami kasala, karon sa oras ang kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan ulay tapusan. Ihalad na sa kaamahan namo, sa kamagmay ka, Maria, sa kay maisamahan. Painungod nato sa itong mga santos nga debosyon. Nga ubanan kita nila kanunay, tabangan ta nila, dado nila nga itong mga pag-ampo at mga pangaliw po nga sa labing makagawang nga Diyos. Atong mga santos nga debosyon, tabangin mi ninyo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint Jean Baptiste de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Ana, Santa Monica, Santa Faustina, San Miguel Arcangel, San Gabriel, San Rafael,
Mga anghel namo nga magbalantay, uban sa balang Espiritu Santo, nga maaniyang ta siya kanunay mag-uban ka nato. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang inyong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang karon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nasala ka namo, dili kami tigyan sa manulay, nanalo sa kami sa namin. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, Siya iyang kung kami kami makasala, makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sa nagdaan sa pagkakon sa mga kaigan ng mga katapusan. Ihalad nato sa kaamahan namo sa kamagmay ka Maria, sa kay maisamahan. Pahinungod nato sa itong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunayng panabang. Birhen sa Kuta, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen among inahan makatulong dalaygon Reyna ug Manaw sa Swinstad, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Sa mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, mga anghel namo nga magbalantay. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang karon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa masala ka namo, dili kami tigyan sa manulay, nanalo sa kami sa namin. Paghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang kung kaming kasala, karon sa oras ng kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinundan ka ng sigihapon sa mga tigan, muli katapusan. Ihalad na itong usa ka amahan namo, usa ka maghimay ka Maria, usa kay maisamahan. Painungod nato sa itong sa matanang mga kalag sa purgatorio, sa tanang mga kalag nga wala ni naghandom kanila, sa mga kalag nga tanan labi na gyud ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Hervito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Aludia, Agustin, Arcile, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio Caliso. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ang kaya, walay pagpapalo mo na kanila hangtod sa kantura namin. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iamposab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang karon namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili kami bigyan sa nulay, nanalo sa kami sa namin. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang kung kami kasala, karon sa oras ng kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinundan ka ng sigihapon sa katigan, walay katapusan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagmanahanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen. Jesus. Tungod sa timaan sa tapos sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mga anak, Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank
to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Sana samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi!